We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog, pinakahuling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Dili mubos sa lima ang patay, samtang kapin 40 ka individual ang missing. Human na tabunan ang duha ka bus sa landslide sa Mako, Davao de Oro kagabi. Ani ang report ni John D. Esteban. Nagkaguliyang ang mga residente sa Zone 1 Barangay Masarama, Mako, Davao de Oro dihang kalit na hugno ang yuta banda alas 7 kagabi. Sa interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kang MDRRMO Incident Management Team Information Officer Jacil Maytan, tulo daw kabas nga sakay ang mga empleyado sa Apex Mining Company ang miagi sa lugar ug pauli na unta dihang nahitabo ang pagdahili sa yuta ug duha kabas ang natabunan. Kining lalaki naluwas sa landslide pero nasamdan ang iyang ulo human maigo sa nahulog gabato. Swerte sab nga naluwas ning mga lalaki nga nagkalapok na ang naong uglawas. Abi na magwa nagidmi part sa sulod sa bus. Gitabangan dayon sa mga residente o responders ang pag-rescue sa mga biktima gamit ang pala. Ang uban swerte nga tiil ray na lubong sa yuta. Tiga Lord! Tibos! Ay na pagdugay bus! Tiga Lord! Sige! Ang mga biktima daling gidala sa ospital. Sa karon dili pa matino sa otoridad kung pila ang sakay sa duha ka bus. Human sa nahitabo, anaa sa 45 ang na-rescue kung asa tulo ang injured. Miyerkules sa udto, lima ka patay nga lawas ang na-retrieve sa padayong search and rescue operations. Gibana-bana ang anaa pa sa 46 ka individual ang gipangita. Pugsano nasab gipabakwit ang 300 ka pamilya o 2,000 ka individual nga nagpuyo sa nasangpit nga barangay doon sa nahitabuan hasta mga namuyo sa kasikbit nga barangay Mainit, Tagbaros, Elizalde ug Panibasan. Personal silang gibisita ug gikumusta ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga. Kaganihang buntag, mas klaro na ang halapad nga yutang milukop sa ubos nga bahin. Pipila ka balay ang naguba kadlawon dihang gipaundang ang rescue operation. Kay delikado ang lugar, wala say kuryente ug signal. Buntag na dihang nag-resume kini, gigamitan na og helicopter sa militar aron ma-transport ang mga samdan sa ospital. Naka-standby sab ang 14 ka military vehicle aron mutabang sa rescue operation. Hey, actually, paibalo ang katawhan sa Davao de Oro na kalma lang kay the provincial government, the other agency nagtinabangay para masulbadayon ang kaning rescue operations diya, ma-identify nato ang mga biktima o ang mga the forced evacuate ng pamilya, they are taken care by the provincial government. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Kapin 20 ka barangay sa Davao City ang gipailawom sa state of calamity. Human na bahaan sa miaging semana, samtang kapin 2,000 ka magbanay ang apektado aron sa pagbaha sa Butuan City. Ani ang report? Giaprubahan sa 20th Davao City Council ang pagdeklara og state of calamity sa 23 ka barangay sa syudad. Kinigumikan sa grabing danyos nga epekto sa pagbaha ug pagdahili sa yuta, nga epekto sa trough sa low pressure area sa miaging semana. Kini mao ang barangay Lasang, San Isidro, Bunawan Proper, 1-A, 2-A, 5-A, 8-A, 9-A, 10-A, 19-B, Matina Crossing, Maa, Tigato, Waan, New Carmen, Tambobong, Marilog Proper, Salaysay, Tamugan, Lamanan, Saloy, Malabog ug barangay Pakibato Proper. Gigahinan sa Davao City LGU ug kapin 84 million pesos nga pondo gikan sa Calamity Fund, kini alang sa paspas nga paghatag og ayuda sa mga biktima sa baha.
Gipabakwit ang mga residenteng nabahaan sa Butuan City atol sa pagbaha sa syudad adlang Lunes. Kinitungod sa padayong pagtaas sa tubig baha sa Davao de Oro ug Agusan Marsh ug nahimong catch basin ang Butuan City. Sagad kanila, anaa sa mga tulunghaan nga gihimong evacuation center. Gilain sab gihatagan ug pagkaon sa LGU ang mga apektadong residente. Samtang nagpahigayon sabog force evacuation sa mga residenteng nagpuyo sa kilid sa suba, human misaka ang water level sa Agusan River. Sa 2 meters pa lang dapat may iba preemptive evacuation na gagawin natin. Tapos pagdating ng 3 meters hanggang lagpas ng 3 meters, forced evacuation na yan. Kaya may ginawa na tayong forced evacuation lalong-lalo na dito sa Barangay Baan Riverside. Sumala sa Butuan City LGU, miabot sa kapin 2,500 kamagbanay sa 16 ka barangay sa syudad ang apektado sa pagbaha. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pito ka mga individual, dakpan sa gihimong bypass operation sa kapulisan sa Cagayan de Oro City. Armas o gituwang mga ilegal nga droga na kumpiska sa otoridad atol sa mga operasyon. Ano ang report? Dakpan ang pito ka mga individual nga gituhuang nilang bigit sa ilegal nga droga atol sa gihimong anti-illegal drugs operation sa Cugban Police Station sa usa ka pribadong subdivision sa Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Matod sa kapulisan, target sa mga operasyon si Melchi Zedek Odjige, 25 anyos, ug igsuon ni ini nga si Junmar Odjige. Dakpan sab ang laing lima ka individual nga anaa sa lugar ug gituho ang mga runner sa illegal nga droga nga sila Jesser Salazar, Robert Cabatino, Fiel Miesco, Arnel Permasyo ug Mark Anthony Dumaplin. Na monitor na po namo na sila. Then amo po ni pa nagtest by me positive gid siya. For 3 days amo ginangis tambayan dito among gikuan ilang ang ilang operation nila which is positive gid nga baligya sila. Sa mong operasyon na recover sa kapulisan ang ana sa 5 ka gramo sa gituwang shabu nga mubalor sa 34,000 pesos. Nakuha sab ang tulo ka mga armas o sa ka caliber 45 pistol og duha ka mga improvised nga armas. Naay mga kuano, naay mga klase-klase, naay mga balabal drivers, naapoy mga naay mga babae gani dito. Pero wala lang gid naay mga diretsong kuan considering katong pag-test by namo, naibawan na po namo nga naay gitulo ka firearms. Ang mga suspetsado gipailawom na sa inquest proceedings sa kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act o RA 10591 o Illegal Possession of Firearms and Ammunition. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gipangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inaugurasyon sa Davao City Bulk Water Project karong adlaw. Sayon ta ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, gawas kang Pangulo, present sab, ang mga dagkong opisyales sa nasudnong panggamhanan. Apan, si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte wala nagpakita sa maong aktibidad. Luyo sa giluwatang pahayag, bato kariya ni kanhi Pangulo Rodrigo Duterte o ganak ni ining si Davao City Mayor Sebastian Duterte, mitambong si President Ferdinand Marcos Jr. sa Davao City alang sa pipila ka event sa gobyerno sa syudad. Una niyang gitambungan ang inaugurasyon sa Davao City Bulk Water Supply Project sa Barangay Gumalang, Davao City. Apan, gikatingad-an ang wala pagtambong sa inaugurasyon ni Davao City Mayor Baste Duterte o ang mga local officials. Sumala sa Corporate Communication Officer sa Davao City Bulk Water Supply Project nga naistorya sa GMA Regional TV, giimbitahan man daw ang LGU officials. Pero una na kining nagpahibalo nga di sila makaadto. Gisulayan sab namo pagkuha ang pahayag sa naisgutang mga LGU officials apan wala pamihatag o pahayag. Kahinumduman nga gihagit ni Mayor Baste ang Pangulo nga mo-resign. Ug ang amahan ni ini nga si kanhi Pangulo Rodrigo Duterte ang daghang giluwatang bug-at nga pahayag batok sa Pangulo. Samtang kuyog sa Pangulo sila Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo, DILG Secretary Benjamin Abalos Jr., Defense Secretary Gibo Chudoro, DENR Secretary Maritoni Loizaga, DSWD Secretary Rex Gatchalian ug AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Gituyok ug gitan-aw usab sa Pangulo ang water treatment facility. Iyang girekomenda ang pagpatukod sa Davao City Bulk Water Supply Project.
dako daw ang matabang niini alang sa sakto ug bastanteng supply sa tubig sa katawhan. The quality of life between having clean water available sufficient in sufficient amount at a price that can be afforded and having now this kind of almost unlimited supply is life changing, and for that we can only thank you all for the work that you have done. Kapin 300 million liters sa tubig ang maproseso sa proyekto kada adlaw. Nagsugod ang operasyon ini niadtong Disyembre sa nakalabay tuig. Gagasupply og tubig sa water supply system sa Davao City Water District sa Kalinan, Tugbok, Riverside, Dumoy, Kabantian ug Panakan. Gisugdan ang pagpatukod sa water treatment facility niadtong Davao City Mayor pa ug karon nga Vice President Inday Sara Duterte. Sara, gitambungan usab ni President Bongbong Marcos Jr. ang kini situation briefing. Nakigpulong siya sa mga governors sa mga apektadong probinsya tungod sa landslide ug pagbaha, ug iyahang gipaprioritize ang pagpaayo o paspas nga pag-ayo sa mga naguba nga mga infrastruktura aron nga mahatod sa hinanali ang mga relief goods sa mga apektadong residente. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban. Mitambong sab si Vice President Sara Duterte sa duha ka mga aktibidad sa Davao City nga gipangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Atong sarong ng detalye niini pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, layo sa mga isyu nga dunay gap karon ang unity team tungod sa binatuhay ug aligasyon sa mga kabanay sa bise ug sa kampo sa pangulo, makitang maayo gihapon kaayo ang pagtagad sa duha ka lider sa atong nasod. Mitambong si Vice President Sara Duterte sa duha ka mga aktibidad sa Davao City nga gipangunahan ni President Bongbong Marcos. Sa pang-apod-apod og titulo sa yuta sa mga benepisyaryo ubos sa Department of Agrarian Reform, unang naabot ang bise. Hamubo lang ang iyang nahimong mensahe. Personal gihapon ang ako ang pagpasalamat sa inyuhang suporta sa ako ang trabaho isip Vice Presidente ug Secretary sa Department of Education. Ginapaabot ni Pangulong Bongbong Marcos ang iyahang pagpasalamat sa inyuhang tabang, sa inyuhang suporta, sa iyaha, ug sa inyuhang suporta, sa iyahang dream, vision, pangandoy para sa ato ang nasod nga dunatay kabag-uhan, dunatay bagong Pilipinas. Daghan kayong salamat. Gihatagan sab niini og gibug-aton ang matang sa edukasyon. Dili dali ang kinabuhi. Pero kinahanglan nato ipasabot sa ilahang kinahanglan, maningkamot sila sa ilahang pagtuon, magtarong sila og eskwela og kinahanglan gyud nga mahuman sila og eskwela kay mauni ang magpabag-o sa ilahang kinabuhi. Nagtapad sa entablado ang pangulo og ang bise. Makita ni kaistorya pa sa pangulo ang bise. Taod-taod sab silang nagkaistorya. Mismo si VP Sara ang nagpailailas sa Pangulo. Commend the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat sa ating pangalawang Pangulo at kalihim ng Department of Education, Sara C. Duterte. Thank you, Inday. Sama-sab nga pagpaila-ila sa Pangulo ang gihimo sa bise sa laing aktibidad sa ceremonial signing sa mga kontrata alang sa civil works sa Davao Public Transport Modernization Project. Sa iyang mensahe sa aktibidad sa DOTR, nagpasalamat ang Pangulo sa mga lokal nga opisyal sa pagduso o pagsuporta sa maong proyekto. Special mention sab sa Pangulo, si Kanhi Mayor og karon VP Sara Duterte. Dagang salamat. As a matter of fact, this project was first envisioned in the time when it was under the auspices of Mayor Sara Duterte. Wala na ni salmon sa photo opportunity ang bise. Dayon mi adto siya sa Barangay 76-A Davao City kung asa nakigsaulog siya sa 87th Araw ng Bukana. Gipangunahan niya ang pagpanumpa sa 800 kabarangay functionaries. Hinoon, wala na kinimi atubang pas sa media.
Sara, karong hapon, isip Education Secretary ni Tambong Sab, si VP Sara Sipegayo ng situation briefing sa pagpanguna ni Pangulong Marcos. Sara. Okay, dagang salamat, Argil, Relator. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka 14-anyos nga dalagita ang nakaplagang patay sa Barangay Bato, Davao City kaganinang kadlawon. Nagkadugo na ang ulo ug wala nay kinabuhi nga napalgan ang usa ka 14-anyos nga dalagita sa Purok 3, Barangay Bato, Toril, Davao City alas 12:30 kaganinang kadlawon. Sa report sa kapulisan, nakatawag pa ang biktima sa igsoon niini aron magpakitabang. Nakahisgot matud pa ang biktima nga makikita siya siyang uyab nga moy ginatudlo karon nga suspek. Uling nakita ang biktima sa CCTV footage kauban ang usa ka lalaki paggawas sa usa ka establisimento. Kaganinang udto, nadakpa na sa Toril Police ang suspek. Giangko niya nga gibunalan niya og bato sa ulo ang biktima. Ginahikay na ang kasong atubangon sa suspek. Gireklamo sa mga motorista ang guba nga tulay sa lungsod sa Balabagan, Lanao del Sur. Palisuray kuno ang pagtabok sa tulay padulong sa Lanao del Norte, Zamboanga Provinces ug Maguindanao. Hinoon, giaksyonan kini gilayon sa DPWH Region 10. Ani ang report. Nangabuslot nga magkaatbang nga agianan ug makita na ang mga puthouse sa simento. Kini ang sitwasyon sa Itil Bridge sa Barangay Igabay sa lungsod sa Balabagan, Lanao del Sur. Sa gipost nga hulagway sa LG ug netizens, makita ang kadelikado nga hatod niini sa mga motorista nga moagi sa tulay. Na siren sa GMA Regional TV One Mindanao sa usa ka residente nga wala na nagpaila nga bulan pa sa Oktubre sa milabayng tuig na matikdan ang pagkaguba sa mong tulay. Milabay ang pipila ka bulan hangtod sa Disyembre, may samot ang pagkaguba niini. Nag-request na ang LGU sa DPWH nga ayuhon ang maong tulay labi pa nga main bridge kini padulong sa Lanao del Norte, Zamboanga Provinces ug Maguindanao Provinces. Gisuwayan namo pagkuha ang bahin sa LGU apan wala na kini miluwat ug pamahayag. Sa kabahin sa DPWH Region 10, dali kuno nilang giaksyonan ang problema sa mong tulay. Giagian siya bisag wala pa nahuman ang curing period, mao nang nabuslot gid siya. Pero sa information sa tanan sir is kana ang bridge dugay na sad kana diha sa Lanao sir, mo nang medyo na nagid siya yung mga wear and tear. Karon, padayon ang ginahimong repair sa DPWH o ganaasab ang ilang personahe nga nagbantay. Sa karon, engine exercise is gibutangan o steel, gibutangan siya o babag, katong duha ka bangag, while ang isa ka lane, sir, is gibutangan siya o semento, balik isemento siya. Pero sa karon sir, dili pa gyud maabian ang isa ka lane katong gisemento. Butyag sab sa ehensya nga karon tuiga aduna nay budget nga gitagana ang ehensya para sa pag-retrofit sa maong tulay. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nasunog ang tulo ka classroom sa usa ka karaang school building sa usa ka tulunguhaan sa Lamitan City, Basilan. Kapin 600,000 pesos nga danyos natala sa Bureau of Fire Protection, Lamitan. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilayong nang gawas ang mga estudyante o mga magtutudlo gikan sa ilang classroom sa Colony Central Elementary School sa Purok 11, Barangay Colonia sa Lamitan City, Basilan. Diyang kalit nga miulbo ang dakong kalayo sa usa ka karaang school building sa maong tulungaan pasado alas 9 sa buntag adlawng Lunes. Gilayong girespondehan kini sa Bureau of Fire and Protection, Lamitan City o gideklarang fire out human ang 14 ka minutos. Pagdating namin sa scene, orderly naman po ang pag-evacuate ng mga students sa establishment. Na-cater naman po ng faculty and ng staff of Colony Elementary School lahat. Safe naman po at walang injured. Sa pagsuta sa kabumiruan, naugdaw ang tulo ka classrooms nga gihimong stock room sa tulungaan. Gani ang ipangbutang dini nga Christmas decors, modules, libro o uban pang teaching paraphernalia nalakip sa sunog. Hinuon walay natalang angol atol sa sunog. Gibana-bana ang maabot sa 600,000 pesos ang kantidad sa danyo sa sunog. The origin of fire, nagsimula siya sa gitna ng building. Regarding yung sa cause of fire,
under investigation pa po siya. Sa karon balik normal na ang klase sa Tulungaan. Apan gilaraw nila karon ang pagpatukod og bagong school building. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Patay ang usa ka barangay kapitan sa Bidsalip, Zamboanga del Sur. Human na igo ang ulo ni ini sa nabali nga sanga sa punuan sa kahoy samtang nakaangkas sa motor. Dead on the spot ang 50 anyos nga kapitan sa barangay Ikuan, Bidsalip, Zamboanga del Sur nga nailhang si Jesse Linlin Sandiman. Human na igo sa ulo diang nabali ang dakong sanga sa punuan sa Jimilina samtang nakaangkas kini sa motor sa Purok 3, Canipay Norte sa susamang lungsod adlaw Biyernes. Samtang ang driver sa motor nga giilang si Engineer Dome Kapangpangan nakaangkon og mga pangus sa lawas apan anaana sa maayong kahimtang human matambalan. Sumala sa kapulisan padulong unta sa sentrong bahin sa lungsod ang maong kapitan aron motambong og meeting sa barangay diang nahitabo ang insidente. Dugang sa kapulisan karaan na ang maong punuan og nabali ang sanga niini tungod dasab sa kakusog sa hangin ni atong higayuna. Sa karon gihaya na ang kapitan sa iyang panimalay. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka 77 anyos nga babaeng negosyante gipusil patay sa General Santos City. Sumala sa kapulisan, personal grudge o may kalabutan sa negosyo ang motibo sa pagpamusil. Ano ang report ni Abby Caballero? Wala nakasulod sa iyang balay ang 77 anyos nga si Rosario Guerra. Dihang gipusil kini samtang anaasulod sa iyang sakyanan. Sumala sa kapulisan, human ang kapinpulo katuig ni adtong Pebrero 2 lang usab nakauli sa iyang balay sa Barangay San Isidro, General Santos City ang biktima. Gikan sa airport, pag-abot ni ini sa gate sa iyang balay, nahitabo ang pagpamusil. Negosyante na ito dito sa Luzon. Nada to'y bus company dito. Nadala pa sa ospital ang biktima apan namatay gihapon kini. Wala na mihatag og pamahayag ang banay sa biktima. Wala na sab miatubang sa kamera ang mga silingan sa biktima. Apan sumala nila nakadungog daw sila og tulo ka buto sa pusil dayon nakadungog sila og tingog sa motor nga daling miikyas. Sa investigasyon sa kapulisan, posible matod pang personal grudge ang motibo sa krimen. Related sa iyang, siyempre, iyang personal status nga dunahan siya. Kadtong yun atong gitan-aw, kadtong iyang negosyo. Sa karon ginahulat pa sa kapulisan nga muhatag kanila og impormasyon ang banay sa biktima. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Mihangyo ang Zamboanga City LGU sa Department of Health Region 9 nga lugwayan ang ilang mando nga ipatuman na ang cease and desist order sa 27 ka mga sementeryo sa syudad nga nag-a-operate nga walay permit. Dugang detalya sa report ni Efren Mamak. Gibutyag sa Department of Health Region 9 nga sa 37 ka mga pampubliko o pribadong sementeryo, Lakip Memorial Park sa Zamboanga City. 27 niini ang kasamtangang nag-a-operate nga walay initial o operational permit ato sa sanitation inspection sa ahensya sa syudad sukad September 2023. Matud sa DOH 9, dugay na nilang gipahibalo ang mga tag-iya sa mga cemeteryo o memorial parks nga lihukon na ang mga rekisitos aron makuha ang maong permit. Apan, hangtod karon, wala gihapon matud pa gilihok. Hinunggan nga, gimanduan na sa ahensya ang Zamboanga City LGU nga ipatuman na ang cease and desist order. Basically, the cease and desist order is basically an order issued by El Oficina de Amon to stop the operations of allowing interment in those identified cemeteries for the reason na nuhay gana sila ang mga requisito pen. No? Apan, miapela ang Zamboanga City LGU sa DOH 9 nga lugwayan og unom ka bulan ang pag-issue og cease and desist order aron matabangan ang mga residente nga nanginahanglan og burial ground aron ipahilo na ang ilang minatay. Sa alarmaw, el mga bibiyentes na ito, no? Especially sino sila mga muerto kay para entera, no? Hindi ganun man issue na burial permit, no? So, kosa kita i-assess, pwede kita ko nila DOH ay consideration, no? Dali ka natin 6 months grace period para kung nila mga
sementeryo, mag-comply sila kung ng requisimento dela DOH. Ginapaabot pa sa lokal nga kagamhanan ang tubag sa DOH 9 kabahin ini. Sumala sa DOH 9, usa ka bulan lang ang kinahanglan aron makakuha og permit ang mga tag-iya sa cementerio og memorial parks basta kumpleto lang sa requisitos. Gani, matod sa ahensya, usa ka paagi aron paspas nga makakuha og initial og operational permit mao ang site suitability. Kay Kennebes man ako kailan to mga 1 metro tanag tachenya agwa. So we're saying the place is not suitable for internet. Kay once interatuli prinsipya si man of course man manbulok el cuerpo del gente el tendency man contaminate all the water table. Subay sa Presidential Decree number 856 o Sanitation Code of the Philippines, posibleng mapasakaan og criminal case ang mga nanag-iya og mga cementerio og memorial parks nga ga-operate nga walay initial og operational permit. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One, Mindanao. Buot ba ni mo mahimong parte sa GMA Network, Kapuso? Good news, tungod adunay ginatanya karon ang leading broadcast network sa Pilipinas ug nagkalain-laing trabaho. Lakip sa gipangita sa Kapuso Network ang music researcher, research analyst, video graphics artist, account manager for art direction, social media specialist, editor, senior audio mixer ug uban pa. Alang sa dibuk nga detalye ug requirements, bisitahi lang ang careers.gmanetwork.com. Be the next gen, Kapuso. Gatusan ka mga estudyante sa usa ka hilit nga eskwelahan sa Alabel, Sarangani ang gipahalipayan sa Sarangani PNP. Ano ang report ni Jess Tony Humamil? Taliwala sa kalisod sa dalan o kalayo sa lugar, giadtuan sa kapulisan sa Sarangani ang mga learners sa Noop Elementary School sa City of Noop Springs, Alabel, Sarangani. Dito nangapod-apod sila og mga pagkaon og school supplies. Doon sa padula ug papremyo. Sumala pa na himong adaptive school na sub sa Sarangani Police Provincial Office ang buong tulunghaan. Medyo malayo kasi dadaan tayo ng rough roads and pabukid po, maliblib na lugar. So at least makatulong man lang tayo sa mga estudyante na nag-aral po doon. Nagpahigayon sab sila og lecture ngadto sa mga kabataan kalabot sa violence against women and children, kampanya batok illegal nga droga ug guban pa. Murang edad pa lang na inculcate na natin sa utak nila na ito yung mga dapat bawal na gagawin nila para at least hindi nila gagawin habang nag-aaral at makatapos sila ng maayos, hindi maapektuhan yung pag-aaral po nila. Ako si Jess Tony Humamil para sa One, Mindanao. Nakadawat og pahalipay ang kapin 90 ka senior citizens nga mga person deprived of liberty sa Bureau of Corrections Region 9 nga gitanyag sa pipila ka magtutudlo sa usa ka pampublikong tulunghaan sa Zamboanga City. Gipangapod-apod sa mga magtutudlo sa Baliwasan Central School Sped Center sa Zamboanga City ang hygiene kits, chinelas, towel ug canned goods ngadto sa 92 ka mga senior citizen nga PDL sa San Ramon Penal Farm sa Bucor Region 9 nga nahimutang sa Barangay Talisayan, Zamboanga City. Ang mga benepisyaryo gikan sa minimum camp sa Bucor 9 o kadtong hapit na makagawas. Among outreach program usa ka inisyatibo sa tulunghaan aron mamahimong mahinungdanon ang ilang in-service training alang sa mga magtutudlo nga gipahigayon sab sa usa ka beach park nga nahimutang sulod sa compound sa Mount Penal Farm. Gitudloan sa Public Employment Service Office Conpeso sa El Salvador City sa Misamis Oriental ang mga senior high school student alang sa employment coaching and career guidance aron paspas nga makakita og trabaho. Ani report ni James Paulo Yap. Gilibot karon sa buhatan sa Public Employment Service Office Conpeso sa El Salvador City ang tanang tunghaan sa syudad nga nagahanyag og senior high school kini alang sa usa ka employment coaching and career guidance. Gitinguha sa Peso El Salvador og dole nga mahatagan og saktong giya ang mga estudyante alang sa ilang gusto nga trabaho og ang ilang katungod
isip trabahante. Mikabat na kuno sa dulaan o sa kalibo ka mga estudyante ang napailahom sa Employment Coaching o Career Guidance sukad Enero karong tuiga. Ug anaana sa napulo ka mga pribado o pampublikong eskwelahan ang ilang nasuruyan. Especially sa katong nay mga senior high school nga dili pa gid ka pursue to college, amo na pod silang gina-equip sa labor standard para at least umusulod sila sa pagpang-employo na ready na sila. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanabog sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao, tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.